Mga igsoon, maadjong gabi maadjong buntag, maadjong hapon kaninyong tanan. Niya sab karon ako aron pag ambit sa mga pulong sa Ginoo nganha kaninyo. Agahon tema karon nga pagahisutan may tungod aning kuan kining pag-inom sa ilimnon nga makahubog. Kay ang uban mga bundok sa tinuuhan matod pa nila dili gid pwede nga muinom. Usa man gud ni biblical ba gud ni nga sila dili magad kuno manginom. Kining pag-inom hinumduman nato kun ato gadug kining tukion diha sa balang kasulatan. Ang pag nagadto tay mabasa nga diha pa nga ni sa daang tugon nga ang dili gayud maadyo nga maghubog-hubog na sa kanang panultihon 23:29 nga 30. Unsa matud pas panultihon 20 tudling uno ang bino makahimong sabaan ug buang sa tao. Unja diha sa kuan Isaias 5:22 alaot katong tawo nga nagaingon nga alaot kamong mga tawo nga hawod sa inom ug dili mo sibog og inom. Na garit sa bag-ong tugon si San Pablo pod nagaingon nga dili makasulod sa gingharian sa Dios ang mga palahubog. Mao nay ilang ikuan pod sa atong uban mga tinuhan. Ang uban pod moingon pong uban pa pong tinuhan asa kuno mabasa nga ang mga apostoles human magwali mag-inom. Dili ta makabasa litra por litra ana nga human sa mga pagwali sa mga apostoles nag-inom. Pero wa po tay mabasa diha sa Biblia nga kanang dili pud pwede nga moinom. Kay si San Pablo naghisgot sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo kay kadtos Timoteo masakiton mas kuto-kuto. Hingiw San Pablo ana ayaw pud pag-inom og tubig ra kundi inom usab og jutay bino. Matod pa ni San Pablo. Si San Pablo anay nag-agda karon ang pangutana. Kining ang sala ba ang dili mo inom? Dili po ta makabasa diha sa balang kasulatan nga sala po tong dili mo inom. Ug wa po tay mabasa diha nga ang dili pud mo inom kananay dili pud ta makabasa diha sa bag-ong tugon nga kadto pong mo inom og jutay maimpirno. Nga sala pud nga katong mo inom og jutay. Ang gisgutan diha ni San Pablo sa Efeso 5:18 nagaingon San Pablo ayaw kamo paghubog-hubog kay makadaot kini kaninyo. Sa ato pa ang gisgutan da paghubog mo'y makadaot kay matod pa sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto 6:11 ang mga palahubog dili makasulod sa gingharian sa langit, gingharian sa Dios. Nakaroon ang pangutana kung moingon ta nga sala ang pag-inom. Matod pa nila sala man lagi gid nang inom mao man lagi nang dili gid sila mo inom kay sa lagi nang pag-inom. Ang pangutana kung sala pa ang pag-inom og bino nganong naghimo man si Kristo og bino dito sa kasal sa Kana. Mabasa na to sa Ebanghelyo sa ni San Juan. Ebanghelyo sa Ginoo sumala ni San Juan uluhan 2:3 ngadto 9. Kung sala pa ang pag-inom og bino nganong naghimo man ang Ginoo balikon na og bino kung sala pa ang pag-inom. Ang laktod istorya ni pagkatubag nini ug ato kadto kanang ibase sa balang kasulatan ang paghubog mooy sala. Pero ang pag-inom og gamay dili sala. Kay sa gikaingon ko na sa panultihon 20 tudling uno ang bino makahimong sabaan og buang sa tao kung kini palabian. Unsa may makahaling ana sa mga kasamok anang anas kadaghanan di ba kasagaran manggiaway mga hubog gadto ang gipinatdanay tungod sa kahubog. Mao kanay mahitabo ang epekto nasa
kitawag og espiritu sa agwa di pataranta mao kanay mahitabo sa mga tawo nga palahubog nga dili pud makapugong og istorya unay makabatig istorya mao na nga mopatay na lamang ang uban manumbag diyan na pa nga ni asawa ang kulatahon mao na dihay gipasabot sa Ginoo kay matud pa diha nga ni sa kuan basahon ni propeta Habakuk kana po magpainom ta sa atong sikataw hantod mahubog maghubo si Japag maghubo na lamang tungod sa kahubog kay ni atong gipainom sala po kana batok sa Ginoo kana magpainom ta nga kanang antod ang nahubog si Japag adtong naghubo sala kana nakasala ta na batok sa Ginoo kay buton na nang among manato ng tao nga mauwawan siya tungod sa iyang kahubog maghubo na iskandalo na bita ng anas kadaghanan mahubog na maghubo na mo na dihay giingon sa ni propeta Habakuk nga alaot ang tawo nga tungod sa iyang kasuko inom sa iyang sa tawo hantod mahubog siya pagka maghubo asal man ito basa Habakuk 2:15 uluhan 2:15 mao na diha mga isuon ko diha ni Kristo sa gikaingon ko na ang paghubog maoy gidili sa Ginoo pero ang pag-inom og jutay wala idili mao na dihay ang hadya to pamalandungan mga igsuon ko diha ni Kristo nga sa ang balikon da sa Isaiah 5:22 nga alawt ang tawo nga hawod sa inom ug dili mo sibog og inom mao na diha nga ang paghubog makapirno unsa makadaot pagkatapos sa lawas unsa kini bitang atong lawas kay templo sa Dios unsa kun ato kaning kuanon abusuhan pinaagis paghubog daghan na nga matay sa ining sigig inom labi nang sige na mag-inom o ikaw kaulot to unsa may epekto na masakit ang lawas antod mamatay na sala kana batok sa Ginoo kay kining atong lawas templo man sa Ginoo templo sa Espiritu Santo sa Dios asa man nato mabasa sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto uluhan kanana ang 3:16 nga ni San Pablo sa walay duha kamo ang templo sa Dios ang muguba sa templo sa Dios laglagon sa Dios tanawa akong sala kana mag kuan magpalabig inom maghubog-hubog kaysa gikaingon ko na diha sa maulipon na sa espiritu sa alak ang tawo makamugna na o mga buhat ang uban makapang-rape na ag uban mo patay ag uban po mangulata unsa mao nay hinungdan sa kasamok mao nay sala batok sa Ginoo tingali mo kaingon og ban uy kato mga palahubog di dito maluwas depende kay og dili siya mobidya siya mga sala diyan mamatay na naman siya wa makahinulsol wa makabidya siya mga sala sa pagdiyang pagkapalahubog sigurado gud no kay matud pa diha maimpirno mga diha na og kana na ang dili mobidya mao na diha mga igsuon ko diha ni Kristo nga kita ug inom ta dili nato palabian ginagmay ra ang sa gikaingon ko na ang pag-inom dili dautan kun inom ta ginagmay dili sala batok sa Dios ang paghubog mo isala mao na dihay ang adya nato pamalandungan mga isuon ko diha ni Kristo amen kay kasagaran lagi kanang ingon-an nang naitawo nga kinaija sa tawo bitaw nga mo kuan bisag nahubog na mga adyo pag inunon di naman na kinawag kun dili kinaulit na kinaulit na sa tawo nang ingon nang bisag nahubog na mo inom gihapon ja isuka na dili na maadyo mao na nay matawag na og usa sa nag-abuso na ka sa imong kaugalingon ja ka nang imong ipalit og inunon og ipalit pa na nimong makaon para sa imong mga pamilya ja doon na may mga kinasa sa tawo tungod kay naglun na ulipo na sa kuan nagijang lawas na ulipo na sa alcohol di bisan og kana na ang siguro una lang man jag inom di na mapalit og mga pagkaon para sa iyang pamilya hinabihanan na dako na gadong sala nagdugdi na kay nakasaha pa hidya sa iyang pag-abuso sa iyang lawas pag-inom o nakasaha pa po iyang pamilya kay ija pong kuan ang iyang kwarta gigamit na lamang pinaagi sa iyang inom ang iyang mga anak na mga anak ipangkutom wa na hinoy kaon gumikan anang bisihang inom mao na dihay ang adya nato pamalandungan mga igsuon ko diha ni Kristo nga kita angay kitang mobidya na niini kaysa gikaingon ko na kanang mga matanga sa mga buhat kasupakan gadud kana sa Ginoo amen mao na dihay laktod pa ka istorya mga igsuon ko diha ni Kristo unsa kanang mga kuan na giingon diha nga sa
matod pas panultihon uluhan ba 23 tudling 19 ngadto sa 21 nga ayaw kamo pagkigugoy-hugoy sa mga palahubog ug mga ulit kay mga palahubog ug mga ulit ihatod ngadto sa pagkawalay nahot. Tanawa. Unsa may nahitabuan ang ato nang usirbahan kanang sige na lang mag-inom. Hantod nga wa nay maadjong biste. Unsa wa nay arig sa iyang kaugalingon. Kay ija na lamang naan na lamang kanuna bisyo ngadto po nga ija pong daw mura na lang pong naog baso kay naa na lamang sa kuan imnanan kanunay og pumhudyo ng pagdebosyon anang pagdakop-dakop sa baso. Mao na diha mga igsoon kan ni Kristo ang adya nato pamalandungan nga kita ato na ni karong bag-ohon kun ikaw bisyoso kinahanglan imo nang bidyaan kana og na mga bisyo ha kay makadaot kana sa imong lawas o makahatag pa po nagkadaot sa katilingban kay makahimo ka man og mga sala nga mahimo nga kanan ang mga tawo nimo murag wa na nimoy respeto tungod sa imong mga gibuhat maghatag nimo kaulawan sa imong kaugalingon. Amen. Mao na diha nga mga igsuon ko diha ni Kristo nga dili ka magpalabi na ng mga ilimnon makahubog kay sige kaingon ko na makadaot ka na kanimo. Amen. Sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Salamat Ginoo ni mga pulong nga hunang ikibat-batlon nga unta Ginoo nga matisok kini sa mga hunahuna sa tan-aw makadungog nini aron magkayusa kaming tanan pagalaga diha kanimo sa kintanan hoy pangadyo sa latan pinagilim sumuto anak ug buhay baharian to sa kansungan ng Kristo nga mong Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Ama sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.